how are you going to attack this problem once mahimo kang mayor ning atong dakbayan? Nakabantay ta sir nga ang atong water system almost 50% ana sir galik. Almost 50%? Galik sir. Nganong nakaingon magka almost 50%? Kay mo may gi-report sa atong water works. Okay. So mo na nga sayang kayo usik to kayo ato unta nang gibantayan nga mapahiluna na diretso sa katawhan. Unya ang nakit-an nato ang mga water reservoir sa panahon pa ni Congressman Agana, ang mga water reservoir nato panahon pa ni Mayor Joe, atong dugangan ni aron makapundo tag tubig, makahatag tag tubig sa mga tao. Nay ubang mga complaints nga tagsar gyud kayo usa ka oras kadlawan pang uban. So unsa on nato pa improve nato, mag-create tag hinluon nato to or tarungon nato tong mga galik nato aron dili mausik tong mga tubig. Dugangan na to mga reservoir and hopefully katong pag-change po na to sa atong drainage master plan sir nga atong i-refill na itong aquifer dili kay gipadagan na to all the way dire kung magkataas ang atong imbornal atong mga silingan mo inject o hugaw mo ba itong brown o hugaw na itong magdagan imbis water drain na siya storm drain na siya nahimo na mag-sewer tungod kay atong mga silinganan yung inject man na brown mo na nga natay almost 8 years ng atong red tide sir supposedly gi-address na gitan-aw ni siya then nakakonsulta na po tag private sector siya nga unsay may mga solusyon na to nga natay sa tanan na to ga-review man ta sa what kaning environmental code atong paningkamutan sir nga natay mga water treatment facilities atong outfall sa Tagbilaran or ma-save na to atong coastal areas. Pagkakaroon na you are considered insider no kay konsehal man ka. Yes, so you are part of the City Hall family. Wa ba ma-appeal na ninyo usigot plano kabahin na ng mga problema? Sige kog mention na sir, sige kog mention. Then ang atong city planning moingon pag sige kagawad. Then usa pod sa mga tawgon mako Mr. STP sa City Hall sir. Okay. Kay naning kamot man ta kay bawo man tila tagtanan nga nay outfall diha sa kilid sa siyudad compound na to dapit anang police station og luyo sa atong kanhi fire station. Okay. Nga mulabay ka din sir kaloy sa Dios dili baho sir mang muluha lang ka tungod sa aslom. Ah, aslom mang baho. Oh so di binuang nagto sir pero baho sir ba. So ang kanang napita hagbong na siya sir. Unya okay. Dagang ko community nga gapuyo sa luyo hugaw kayo. So mo to nga last year na apilan nag budget og kanang water treatment facility. Wa pa na implement pero at least na ang budget. So gapaabot ta nga ma-implement tong projeka kay dugay ra nang panahon then na po na study sa JICA nga Philippine Japanese nga organization nga pag-study na ang beyond gyud sa safety ang tubig diha sir. So mo to nga kinanglanon so far na ang budget pero wala pa na implement. So, usa na sa mga advocacy sa kindahay ni mo nga imuhang kanunay giyaw-yaw dito sa City Hall. Yes sir, oo. Muna tawagon ko Mr. STP. Maraming Mr. Maluoy ko, maluoy tango si engineer kay nilapos kay kawa na, balik kay. Sige ka, paningil. Paningil. Pasin, pamingon na other matters, pasinsya kayo, mangutana na po ko kung kumusta na itong STP kay hugaw maguni. Natay mga natural calamities, kasabuta. Pero naman tayo human calamities. This is an engineering failure. Kay kita may gagamaan na nahimo nagpan nga hugaw. Ato ning tarugon, matarong nga lito itong natural calamity, kanina ng human calamity. Kita may nagkadaot na ni, way mo'y sayop, way correct, pero naman itong problema, atong solusyonan. Watahing blame o pinpoint akinsay na sayop, dili. Ang ato lang nakita matanga, angay tabangon di atong tabangan, kay na may science o engineering makatabang ana. So mo ta sir naning kamot ta. So nanay budget ana. Nanaw 12 million man dato wa pa man pod implement. Wa pa pod ma implement. Basig karon nga tuiga ma implement na konsehal atoy no. So uban pang mga aspeto sa governance din sa atong siyudad sa Tagbilaran ay daghang mga perennial problems like traffic o uban pa unsay atake ni mo ana kun mahimo kang mayo pod. Ang ato is nakit-an obserbaran nato na sa panahon ni Mayor Joe Torralba. Giyon sa pag-decongest sa city. Kagubot na dire sa ubos kanya atong lugar sa una so gigamaan og uptown Tagbilaran kanang padung sa ICM karon kanang integrated bus terminal kana correct ang atong central market ang ICM mao na mga development sa pagkasugod na sa una nya luoy pag ito panahuna kay tungod sa vision sa atong Mayor Torralba nga mag-create ang dagkong syudad. Upat ka lanes, pero gigikitisize atong panahona. Nga na, upaton man ang, may tao diha, tinood atong panahona, pero karon na unsa. Guot na noon. Kaguot na po. Ah. So atong i-decongest by spreading out, mag-create ang mga townships. Okay. Ato ba ta, dapit sa Buol,
dapit sa kabawan San Isidro, dapit diri sa Manga Dapita, so mag-create ng township aron ma-decongest ang city, then mag-create ng looping system na nantay jeepney mo nag Cebu. Mm. Lahog apas mo pa libot-libot ang mga jeepney. Mm. Mo po ni mahitabo pon-pon. Mm. Nakakita na ta nahitabo sa ubang lungsod at sa ubang mga dagkong syudad. Hopefully, maupo na yung mahitabo na ito nga ma-centralize na ito proper planning, then mapahiluna na ito ang types of vehicles ng mudagan, gikan sa mga jeepney to hopefully ka ng mga modern bus na ito, then ato mga tricycle will be servicing sa mga townships aron ang traffic, makontrol ato mga dagkong kasada, madili kay maguot, kung dili katurang mga public utility vehicles nga dagko nga makasumpay sa ito mga mini townships. Mm-hmm. So, anang dapita, konsehal ato, you need an urban planner o guban pa aron to establish that plan. Nga... Nakahinahinay na po teksturya. Nakahinahinay na po teksturya, sir. Mm-hmm. So, naning kamot na nga pagdagan na ito, pagpahibaw na ito sa katawahan, sakto na ta o plano o panghunahuna o ganing o pagpaminaw. Ako sir, I am a happy worker and I welcome criticism. Mm-hmm. Nobody's perfect, dili na to may bawaan tanan, pero kung nay mo criticize na to, atong istoryahan, atong abi-abihon, unsa man ang angayan na to iibutang anin dapita. Mm-hmm. So, give me your ideas and we work together to build a better city, a city that we love, the city mm-hmm. that we were born to stay, and hopefully we'll be able to help the people here who are in need. Salamat kayo, Konsehal Atoy Turalba. No? I understand, daghan pa ta og madungog puhon ninyo kung makumpleto na mo sa inyong kumpleto nga plataforma. Aron maunay silbing himbisan sa ato ang mga katawhan. Kung angayan ba si Konsehal Atoy nga mupuli ni Mayor Jenny Yap din sa siyudad sa Tagbilaran, iya na sa mga katawhan to make Konsehal Atoy. Importante nga klaro ang ato ang vision, klaro ang ato ang programa de gobyerno, no? Yes, kaya na may uban mudagan nga pura sekla nga mudagan aron mahimong mayor, aron mahimong unsa pa na diha, no? Pero ang imo mudagan ka kumpleto sa imong plataforma. Yes sir. Yes sir. Mm-hmm. Kumpleto sa imong plano para sa dakbayan sa Tagbilaran. Yes sir. Okay, ato nang huwaton po, no, nga kana mga programa nga makatao, maka-Dios, maka-environment and equal sir sa mga tao, fair and equal. Mm-hmm. Haglok sir kay usa sa mga yungungong atoy unsaon pag dasmag nimo nga dako man kay nang dasmagan mo ni sa tawag ako maampo lang sa Ginoo is gugma versus kwarta. So imuhang gidawat ang kamatuoran nga grabe ang kwarta gyud ni Mayor Jane na kumpara ni Konsehal Atoy Turalba. May ilang mga may mga istorya sa katawhan sir. May istorya sa katawhan. Yes sir. Gugma versus kwarta. You still believe nga muklik pa na karong panahon na? I believe that there's still humanity in all of us. And then I believe that we always dream of a place where our kids are secure. And I believe that our programs are geared to empower each and every one of us. Ang tagsa-tagsa na itong mga tao is the solution of our community. Dili ang gobyerno. Pero na ang gobyerno, sir, sa panahon sa kalisod sa tao, mo'y musaw sa tao, mo'y mapatindog sa tao, pero i-empower atong tagsa-tagsa mga tao aron sila mismo ang atong solusyon. Naatay plano pa na, sir. By dito yung sud sa community, kay mauman atong kinabuhi, sir. Mm-hmm. Since I was 12 years old, I was a community builder. I was a community worker. Nakitaan ako kung unsay angayan nga makatabang sa ila. Aning lugara, lahi po diri speakers. So, mo na nga, mag-hope ko, sir, nga tagahan ko opportunities mga tao. Sa katapusan, na Konsehal Atoy, no, ako katagaan sa aling higayon, no, to address before the people of Tagbilaran City, nining imuhang damgo karon nga mahimok kang mayor sa siyudad sa Tagbilaran come 2025 election. Yes, sir. Ako masulti lang is, daghang salamat sa paghatag na ko opportunity kay dugay ko na wa. Hatag opportunity sa among pamilya na kaservisyo sa akong mga sa akong ginikanan si Papa o si Mama Betty, Papa Joe, na sila karon sa ilang mga golden age 84 and 86. Daghang kaayong salamat sa pagsuporta o paghatag nako og pundasyon sa paggugma mayngon pa si Papa. Mahal kay kag bisyo dong, bisyo pagtabag tao. Mahal ang pagtabag tao, mahal pagbuild og community labi na sa mga kanang layo-layo kay ang vision dako kay diprensya.
So sa mga katauhan nga nakaila namo among pamilya, nakaila pud nako. Mga standby sa una, paborito nako nga hangout kay allowed pa man sa una mag standby sa kalsada, maghinaot nga atong tabangan nga ihatag nato ang gahom sa Tagbilaran, ihatag nato balik sa katauhan. Ang atong pagtuo is ang Haring Lungsod, ang tingog, ang gahom ug ang mga kinahanglanon mo ay ma-prioritize sa atong kagamhanan sa dakbayan sa Tagbilaran. Kaya importante kayo, we have, if we are happy, healthy ang mga tao, we will have a happy and healthy and progressive city. So mga Tagbilaranons, muhan nyo kunin nyo, magkita-kita tapuhon, 2025, tabangi ta ang tingog sa katawhan. Daghang salamat sir, Sir Tibbs, daghang salamat mga kaigsunan kong Tagbilaranon, ug maayong adlaw ang katong tanan, then God bless us all. Salamat kayo, Konsehal Atoy Turalba, mga kaigsunan. Officially today, din sa itong programa sa inyong alagad, may announce nga mudagan siya pagkamayor sa atuang dakbayan sa Tagbilaran na karong umaabot pinili ay. Salamat on, God bless and good luck kanimo, Konsehal Atoy Turalba. Maayong buntag kanimo. Thank you, sir. O ito mga kaigsunan, nga ito ang Konsehal No. 1, Konsehal Atoy Turalba. Mga igsoon, mudagan pagkamayor kung atong basahon mga kaigsunan ang iyang mga linya sa istorya karong buntaga. Iyang gisaysay nga ito sa katawang Tagbilaranon kung kinsa siya, gisa sa nagsugod mga kaigsunan. 12 anyos pa lang siya, community worker na. Sa ito pa ang pagpangalagad mga kaigsunan, ang pag-engage siyang kagulingon nga ito sa mga katawan. Tuwa sa grassroots mga kaigsunan, dugay rang nagsugod. Mauni ang usapod tingali nga strength nga yang gitan-aw mga kaigsunan. Strength ni Konsehal Atoy Turalba nga naa siya diha nagsugod mga kaigsunan sa community, dili na ma-question ang iyang leadership, dili na ma-question ang experience mga kaigsunan. Kung makisugod ka pagdil og mga katawhan og mga komunidad mga igsoon si Konsehal Atoy Turalba. Gawas niya na nga anak siya sa kanhi Mayor Joe Turalba. Anak siya mga kaigsoon sa kanhi ABC President o dugay kaya nga kapitan sa Kugon, BT Turalba. Gawas pa ni ana, iyang ginganlan mga kaigsoonan ang tanang mga kagupa o mga pamilya. Kaya kanilibang eleksyon mga kaigsoonan kay pamilya ay kagupa.